Hello mga kaidol, mayong hapon. So naglungag na ko mga kaidol, oh. Umana ko og lungag diha. So mo ni among payag nami diri naglungag na. Oh, kay giguba naman among kusina mga kaidol diri sa among balay. Diha sa likod nga bahin. So nanami diri ni tapon, ni tabok. Yan, payag nga gamay. So na kumakanding diri mga kaidol, oh. Kumakanding diri. Oh, kung papa. So grabe ka peaceful diri sa among bukid mga kaidol. Lagyo kay may silingan, walay mga silingan makita diri sa mga kaidol kun inyo makita diri sa among palibot. Grabe ka peaceful ang among lugar diri sa bukid. Yan, napukoy mingkay diri, mingkay luoy kayo. Mingkay nako mga kaidol. Lahi ang mata niya, color. Ang usa kay blue, ang usa kay brown, ang lahi color. So mo ni diri sa bukid mga kaidol amo ang lugar. Grabe ka presko ang hangin nga atong mahanggab. Yan, nice kaayo ang papa. Among balay nas ubos. Muna ang among madunggan diri sa bukid, mga tingog sa mga hayupan. Mga langgam ana. Kokok. Kaila ba mo kokok? Mga kanding. So akong ipakita usab ninyo mga kaidol ang balay gyud sa akong balay diri sa bukid. Yan mao ni mga kaidol ang view sa akong balay. Kung mga kanding na diri, kung mga kanding buntis na ring usa. Ito misulod ang usa. So mao ni kung balay diri mga kaidol. So diri ta sa tubangan nga bahin. So akong ipakita diyan ninyo mga kaidol. So nisulod akong makanding dito kay adto sila mo puyo magabi. So mao ni among balay mga kaidol diri sa tubangan nga bahin. So mao ni ang kusina namo mga kaidol. Wala pa ni nahuman namo og guba tanan, napay haligi nagbarog diha pero gamay na lang kulang nga mahuman na namo og guba tanan kay mga haligi na lang ning kabarog. So mao na ang view sa akong balay mga kaidol. Mao ni ang atubangan nga bahin. Na-repair gyud siya in town mga kaidol akong balay diri sa bukid kaluoy sa Ginoo. Gumikan sa mga tawo nga nag-share silang blessing, sa mga nag-sponsor. Salamat kayo ninyong tanan sa mga nag-sponsor. Dako ko pasalamat kaninyo kay kung wala pa mo dili gyud ni mahimo nako, dili ni ma-repair akong balay karong tuiga. So pasalamat kog dako sa Ginoo kay adunay mga tawo nga iyang gihimong instrumento no para mo tabang diri sa amoa. Kinsa raman kog mga kaidol, wala ko'y trabaho diri sa bukid, nara ko diri nag-uma. So dili gyud ko makaparipir sa akong balay mga kaidol kung wala pa ang mga tawo nga nitabang diri sa amoa no. So mao na nga dako ko pasalamat sa mga tawo, ilabi na gyud sa ato ang Ginoo. Iya man gyud ni ang pagbuot ang tanan nga kining adunay ni tabang diri namo. So mao ni ang view mga kaidol sa mong balay diri sa bukid. Grabe ka peaceful kung inyong makita ang palibot. Yan diri. Kung iro diha, among baol. Yan. Kumakanding ng gawas. Suri-suri pa sila. To among payag makaidol sa babaw na nami diha naglungag. Anak nami diha mangaon, magkaon. Okay, giguba naman akong kusina diri. Mao na ni ang view sa akong balay mga kaidol. So mao ra to mga kaidol. Ang salamat.